Hi! Ako si Teacher Der. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Der. Magtuon ta karon sa mga tingog sa letra. Isip unang ang sa pagbasa. Ra. Ra. Ba. Raba. Ra. Ha. Raha. Ra. Sa. Rasa. Wa. Wa. La. Wala. Wa. Wa. Wawa. Ya. Ya. Ka. Yaka. Ya. Ya. Yaya. Bye-bye!